up mga kabaro? Mga kabaro, no? Malita o litson manok mga kabaro. Karon, ang motor mga kabaro, wala pa na kuha mga kabaro, no? Wala pa na ayon tapunso. Hello! Mga silingan ako mga gwapa mga kabaro, no? Shout out ya itong mga silingan na gwapa, no? Sagat na san Loy. Yung Alibig. Pagkit naayo ako ang kuan ba? Panayo ako ang pambutso. Basta man Loy. Mga kabaro na ako dahil may gas na dahil sa kabina playa. Awel kayo. awet ngayon. Basta man Loy. Shout out siyempre. Basta mga kabaro nga taga Matina playa. Ano yun Loy? Salamat Loy. Okay, naman. Nya baro no. Padung taog ganang wala no. Bangkal. Sa usoy. Uy. Ting. Ala di mandar Loy. Wala. Tayo mo sa Loy. Lo. Delikado niya akong motor na mandar Loy. Sabi Loy. Ay gunit ko Loy. Oo. Ito ba si Maloy? Ito ba si Maloy? Ano? Shout out tayo kabunin. Mau banderis may gas oh, playa. Dede. Ano? Oh. Gawas mo dia. Gawas mo dia, gawas. Hey, shout out no, taga Maygas.
Shadow. Isis lang ang palitan mga kabaro, no? Kaya di ko ganahan ng milk tea. Mga kabaro ko siya. Ayaw, may hapon. Lama itong burag shake siya ba yung milk tea? Itong minggo may product. Ah? Ice blended naman sir. Ice blender? Ice blended. Asa na? Nani ah? Tara na. Minggo na no? Minggo. Check na ko sila. Oh, Minggo yogurt. Mga baro, na ako diri sa advance sa eskwelahan diri sa Bayan. Don Manuel Gutierrez Senior Elementary School. O iba na si Uwel mga kabaro. Diri sa Matina Player ang iyang mga tulong tas Matina Crossing. Na sir? O isa sir. O niya, mangita na tag-Vincent Manok mga kabaro no sa tag-himo ni Kuya. Asa na maligya Vincent Manok yang murasa? Ano yung pagpuod sir? Kasi dapat. Sige, balik lang ko ha. Yes sir. Oh, panso Vincent Manok. Mga kabaro no samtang gihimo pa ni Kuya. Kita sa mga kabaro no. Wala pa paningod to ni Mrs. no. Mag-alas 2 na mga kabaro no. O ang akong helmet ay daot. Ay mga kabaro no. Taon na po nga helmet mga kabaro. Okay. Let's go. Asan to kita Vincent Manok as? Tay. Ano sakit pa? Yan sa ubos. Kwaro. Gani na dali mga kwaro. Tag 220. Sa mga kwaro sa ila Kuya Henry, mga orek presyo. Saan na siya nga manok oy? Sa manok. Good. Ha? Tapos siguro. Ya, okay na. Ang baro no, lamig kayo ang baro. Wow. Salami.
Naagin ko po ba? Boss, ilang kilo si mong durian, boss? Nara ko yo. Ah? 80 sa sinta. 80 sa sinta. Mas lami gitong tag 80 no. Oh. Salamat ha. Ano ko, boss? Uy. Patay na bandar. Ay, problema sa motor ako ang baro, no? Mahalan siya, no? Pagkatan. Ang baro, no? Siguro dalo na itong gitsin kay sino yung mga iring mga kabaro, no? Okay na, sir? Ha? Magasin niya additional long Pearl. ano day? Kulang ang girl? Akuan, gini. Wala pa siya ilabot. Tagkila man to, ang additional 15. Additional lang. Mingaw rin mo nga araw, no? Oh? Hapon pa ni. Hapon pa, no? Don Manuel Gutierrez, elementary school mga kabaro, no? Di ba Barber siyempre sa una dari ha? Wala kung sino talaga. Katong DC Barber siya? Ay parang itong hindi ko ako. Oh? No? Kaya nakapagupit ko rin ba, kilid sa kuwan, sa si Owl man ang kilid mga kabaro, wala. There's no matter what are you. Take out na sir? Ha? Take out? Oh, take out na natin na kay kamisis man na. Si misis ra ang gamit na, aminom. Gwapo po dahil nga ning aura dahil no. Dahil nga ning gamay yung balay ba no? Yung huli mo no? Cute kay ba? Kahit sa niyo isa ka kwarto niya, sala gamay, ang kusina. Di ba? Punpanda masagaran dari ang gusto. 1 gram. 135 sir. 135. Ay, pila? 135. 135. Tagaan taka og tagaan taka 5 para imo ikamyo sa kuha ilaman. Stinta. Gwapo nga yung aura ba no? Kita giyan ni boss. Taga turul sir. Ah, Toril. Ako rin mo short order rin, no? Available na yung short order rin, ha? Kami sa ugot sir. Sige, salamat. Sakaran na maro na ang ursado ni Mrs. Kamisis mo ko di mga baro, wala pilabot ani kay di ko hilig ganing milk tea.
Di kay ko ganahan og milk tea, mas ganahan ko mga kabaro no kape ko. Kini ko milk tea mga teenager ni kasagaran, pang teenager ba? Tasay kong bumot mga kabaro no. Mapuy ligo karon adlaw, mapuy ligo. Unsa pa? Basta mapuy ligo ro mga hapuna. Dawin ko ron mga kabaro no, alas 2 siguro. Wa ko'y ligo nya pagkapaniod to kay nanaw mi ni Bici sa Netflix mga kabaro no. Kita na na mo tong The Croods. Murag like balik yung nang nagtanaw ganahan mo si Mrs. Cute yung mga speaker ni ko ba? Sony. No? Ang saan yung gitira ni mo ni sa ang sound siya gi ah Sige, ito kami na ro. ha oh mo gyapon no kaya motor ba sa karon mga kabaro problema si Kuya Gamyo no kung kapog aura mga kabaro no ingani lang gamay ang ban ba wow ang aura mga kabaro no at chup kay aura kanang ambience gapo yung ambience mga kabaro no ug sa karon pagi Gamyo ay ka Murag kawalan mga kabaro, mura siguro mula ni karon. Nya unya pagupit siguro kay taas ay kung buhok mga kabaro. Taas ay kung buhok niya. Lain na kita naon, duty na pud ugma no. Nya atong buhok niya ani atong buhok taas kayo. Ulaw tas tong buhok mga kabaro no. Ay, salamat na kami yung Angel. Ay, salamat na kami yung Angel. Salamat kayo ha. Ngayon mga kabaro, no? Muna kong pamalit na mga kabaro, no? Huwag muli na ta. Sa karon, ay checkpoint ito mga kabaro sa playa. Kita dito pwede mag Uy! Wait. Kalimta na, tara, no? Dila, wait na.
bini. Naman igsoon sa abroad. Sa Spain. Si Lalin. Igsoon mo. Shout out na balay nila Lalin. Hoy, Ma'am Lalin, alam ko sa yung balay, no? Andy Vlog. Shout out mga kabaro, no? Balay. Ah, si nanay. Si nanay. Ah, sige. Salamat ha. Mga kabaro, no? Nasakma na itong balay ni Ma'am Lalin, mga kabaro, no? Hoy, Ma'am Lalin, shout out sa iyo, ano? Dagan ay salamat. Pag-subscribe o ganunay nga suporta, no? Sa Bisaya Vlogger, no? Wala ko naman, no? Dili mo ako content, pero nakita na gina ako, no? Siya ba rin mga kabaro, no? Nasa Spain. Karon, nag-comment siya sa mga kabaro, no? Salamat po mga kabaro, no? Nakita gina ako yung balay. Si nanay, wala ni gawa si nanay. Yara sa quick suot yung tumundalin ko. Siguro ma-upload ako ni mga kabaro, mga kung dili ko masayong mga kabaro, no? Ma-upload na ako ni mga Huwebes or Miyerkules. Oh? Dapat na nakiinom kong tubig di ato din padamay. Kasi ato mga kabaro, no? Nakiinom kong tubig yan. Nakiinom ko siyang mama. Pre, may hapon pre. Matabutso pre ba? Wala na ayo? Kuha ng ihang nat niya. Pagdirunan na akong daw ba? Dili putol ka na ang yang nat niya ba? Niya pre, ganito ba pre? Uy, kinain! Tara, tara, tara! Tara, kinain! Tara, tara, sakay! Sakay! Trio, trio, sakay! Dali! Ay, di siya po sakay. Dali, kinain! Sunod. Ay, salamat. Karon pa gining ulan nag-abot ko. Oops. Simot kinain. Simot. Oy, Nixon. Na kinain no? Kinain simot, Nixon. Yoho. Hello, kinain. Asa rin na siya. Asa rin igikan. Mga kabaro, no, daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro, no. Sa pagkakaroon mga kabaro. Asa rin nagikan na si Kinay, hindi ay. Nagdula ni siya. Huhuy! Okay kayo mo. Og daghan salamat, nakita na akong balay ni Ma'am Lalin, no. Ma'am Lalin kato naga Black One Balat 27. Ito nag-comment sa kuha nga taga Espanya. Nakita na ako, no. Og daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro, no. See you next vlog mga kabaro, no.